Ay, maayong buntag mga kabisaya. Lipay na kita ni kitang mga DDS. Ngay dako kayong balita nga medyo murag luag-luag na sa dughan nato nga makagawas na gining taon ang atong Tatay Digong. Hapit na unya sa ako ang balitaan. Murag adto sa naay mo dawat niya nga nasod adto sa pagstay sa inagagawas niya adto na sa gihapon sa Europe aron doon ra ang iyang pagpatawag unya sa ICC murag adto sa Europe siya dawaton adto papuy-on nga gawas nun dili na siya sa presuhan diha sa Netherlands sa The Hague. Mo na nasagap mga balita hapit na makagawa si Tatay Digong. Murag lipay-lipay na tang mga DDS. Ay, ang kana silang mga kuan diha ng mga kontra, wan na parehas ni kuan nga parehas na sa pikas nga wa na gitawon kuno sila ipaglaom. Murag sagpa sa ilang agdang ni. Nga ang atong Tatay Digong nga ilang gipapriso makagawas. Sagpa sa agtang, borot, lubot ni nila. Tagam na nila. Muna, daghang salamat mga kanidis, maayong buntag sa tanan.